Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala o mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Matag semana kami nagpakiguban kaninyo malipayon kami nga makigkauban usab kaninyo niining puntuha aron padayunon nato ang atong pagtuon sa atong lesson every week mga igsoon. And this week we're going to talk about the subject called Our Forgiving God. Kung atong binisayon mga kaigsuonan ang atong mapinasayloon nga Dios. Ang atong paglantaw sa Dios mga kaigsuonan nagkalain-lain. Busa gitagaan kita og emphasis niining si manahon sa atong lesson nga atong tuliron pag-usab ang ato ang pagtan-aw kaniya ingon nga Dios nga mapinasaylohon. Usahay mo tan-aw ta sa iyahang isog madinumtanon pero ang nag-una nga karakter sa atong Dios mga kaigsuonan is one who is merciful and ready to forgive. Ug mao ni ang atong tukion sa atong lesson niining si manahon mga kaigsuonan. Kuyog kanato sa pagpakiguban karon sa atong pagtuon ang atong mga regular nga panelists dinhi sa South Philippine Union Conference. Una sa tanan si Doc Ray De La Cruz, ang ato ang Health Ministries Director dinhi sa SPUC. Ug tugbang dinhi mga kaigsuonan ang atong Rosas sa South Philippine Union Conference, atong pinalangga nga Women's Ministries ug Shepherdess International Director si Ma'am Pinky Gulfan. Ato kining pagasugdan mga kaigsuonan pinagis pagpangayo sa kinaadman sa Dios uban sa pagampo ni Doc Ray De La Cruz. Magaampo kita mga kaigsuonan, gamahanan namo nga Dios niini nga takna Ginoo among pagatunan ang imong election nga gihatag kanamo niini nga semana. Ug among tanawon ang imong kinaiya nga Dios nga mapinasayloon sa among mga kalapasan ug kakulangan. Busa Ginoo abliha ang among hunahuna ug kasing-kasing. Ihatag kanamo ang balaang espiritu nga magagiya kanamo. Ug salamat sa kaalam sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Karon unahon sa nato mga kaigsuonan na pagtimbaya sa atong mga viewers no, sa bisan asang bahin sa kalibutan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon. Ma'am Pinky, you can go for the greetings. Salamat, Pastor. Greetings sa atong mga kababayan nga bag-o lang naghimo sa Malampuson nga usa ka convention didto sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Ako kini silang pagaganlan ang mga leaders sa atong mga babae diha si Sister Myrna Upon, Joylyn Bilio, Roth Juanilio, LB Joy Malones, Flor Lumasag, Elma Estupa, Phoebe Solieta, Erla Kwambotsi, ug iyang kapikas, Langging Dimson, Sister Leah Arquiliano, uban sa mga advisors nga sila si Marialina Kalasang, Alice Boyser og sa ilang direktor Alice Guting. Special greetings sa kanunay sa akong hinigugma nga bana si Pastor Edwin Gulfan, kauban sa tanan nga mga higala, mga kaigsuonan diha sa Southern Asia Pacific Division, ug bayngon man sa atong mga higala diha sa Gawasan Nasod, Dr. Johnny ug si Dr. Sharon Postrero, kauban nila ni Hining ug ni Jay Salcido, Ann ug Fide Tagalog diha sa Maryland, ug sa uban pa nga mga kaigsuonan nga kanunay naga subay nining atong takna sa pagtuon. Happy Sabat kaninyong tanan. Amen. Doc Ray, ikaw ang tagaan na sa gayon. Gusto na kong i-greet usab niini nga taknaa mga kaigsuonan ang atong mga miyembro sa iglesia diha sa distrito nga gitawag kini nga Nordayda 2 Association diha sa New Corelia District sa Davao del Norte. Ako nganlan ang pipila ka mga pamilya. Una dinhi si ang pamilya sa Canlas, pamilya ni Pastor and Mrs. Cruzada, ang Roylan family, ang Hala family, ang Camago family, ang Alanan family, Arnejo family, og special greeting mga kaigsuonan kay gingimingaw taani nga atong mga kaigsuonan nga sa dugayng panahon wala sila nakauban sa maong association apan sa miaging Sabado nakauban sila sa pagsimba mga kaigsuonan.
isa kini duha kini kasimbahan, di na ko manganlan ang tanan miyembro nga ni-apil sa pagsimba didto sa Asunsyon, mga kaigsunan. Mao ang iglesia sa Kabidyanan o ang iglesia sa Del Monte, mga kaigsunan. Happy Sabat kaninyong tanan. O ang Dios magapanalangin kaninyo. Ako sab igreet, mga kaigsunan, si Brother Rene and Melanie Vasquez. Maun sab si Dennis o si Juela Belican o si Sister Eva Digal. O ang tanan nga mga miyembro nga mga Pilipino diha sa Southampton Seventh-day Adventist Church sa Southampton, England. Happy Sabat kaninyong tanan. Amen. Dahang kayo salamat usab sa atong mga listeners o viewers nga kanunay gihapon nga nagtanaw dinhi. We were looking at the post sa atong YouTube, mga kaigsuonan, ug daghan dito ang may timbaya o na minaw sa mga pagtuon nga atong ginahimo. We would like to greet Brother Rewel Musico Crisostomo nga kanunay nagsunod, mga kaigsuonan, diha sa Dubai Visayan SDA Church na sa Middle East. Happy weekend kaninyo og sa tanan nga mga kaigsuonan nato diha sa atong Visayan Adventist Church, mga igsoon. Kang Brother Jerry Panadero nga anaa nagsimba sa Pasay Visayan Seventh-day Adventist Church. Happy Sabat kanimo igsoon. Og sa atong mga kaubanan nga mga members nga nagasimba o nagatambong matag Sabado diha sa atong iglesia. May usab din ha sa California si Brother Efren Estrada. Kanunay sab nga nagasunod. Greetings kanimo igsoon. Happy weekend ang mga panalangin sa Ginoo pag-iguban kanimo. May usab kang Brother Milford Barrientos. Daghang kayong salamat sa imong pag-mention nga kanunay imong gidala sa mga pag-ampo kini atong programa o gumikan sa imong mga pag-ampo o pagsuporta igsoon nagmalampuson o nagpadayon ng atoang kadasig sa pagtun-anay sa atong lesson every week. May usab din ha kang Sister Imelda Pagos o niadtong nilabay nga mga Sabado, mga kaigsunan, I visited Buroon Seventh-day Adventist Church, ilahang fellowship. 4 churches, mga kaigsunan. O gusto na itong i-greet ang tanang mga kaigsunan nga sakop ni ining maong fellowship, 3 Angels Fellowship. Special mention kang Brother Jimmy Alsisto, kang Elder Rose Macalisang, kang Ma'am Jenny Arteta o kang Ma'am Nini Kirante. And all the rest sa mga membro o mga elders nga nasakop ni ini moong fellowship, mga igsoon. Happy weekend kaninyong tanan. Sa tanan to mga listeners usab sa Hope Radio sa tibok Mindanao o sa Kabisayan, gi-greet mo namong tanan, mga kaigsunan, ug malipayong adlaw nga igpapahulay. Now we will go to our lesson discussion. Naguluhan kini sigon sa atong gihisgutan kaganina og our forgiving God o sa ka Dios nga mapinasayloon, and we are referring to that chapter 9 of the book of Nehemiah, mga kaigsunan. Kung atong basahon na, taas kaayo nga kapitulo, more than 30 verses. Unya halos tanang unod ni ining maong kapitulo, mga kaigsunan, ang ilang gitagik nga mga pag-ampo. Na-record ang ilang pag-ampo, mga kaigsunan, which included their confession, their praising. Kung imong tanahon ang structure sa ilang pag-ampo, mga kaigsunan, sama-sama sa gihapon sa atong ginahimo, sa atong intercessory prayer, mga kaigsunan, nga adun natay pagsugid sa sala, pagdaig sa Ginoo, o pag-angkon sa kapasaylohan o labaw sa tanan. We will then say our requests and supplications, mga igsoon. So ato ning tanahon karon ang ilang kasinatian kaniadto agig sumpay sa ilang pagbasa sa Word of God sa atong natunan nga lesson sa niaging semana. Pero sa dili pa nato ni pagtukion gayud, mga igsoon, atong basahon ang dugukan nga bersikulo ni ining semanahon na ang mampingki palihog og pahat ni ini sa atong mga viewers ug listeners. Kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili muuswag. Apan bisan kinsa nga nagasugid ug nagabiya kanila, makadawat og kaluoy. Amen. So, makita nimo, mga kaigsuonan, no, ang biggest part of confession so sa kinabuhi nga Kristohanon, mga igsoon. Kung baga, importante kaayo, Doc Ray, kanang mo ilabito ka sa imuhang kahimtang. Kay lisod man kayo na nga di na lang gyud nato i-recognize ang ato ang mga kaluyahon, mga kaigsuonan,
unya mo focus lang ta kung asa taligon. That means, according to the verse, dili gyud mo uswag ang mga tao nga dili mo angkon sa ilahang pagkamalinapason mga kaigsuonan. So, this verse is also reflective og unsa nga matang sa Dios ang atong gisugiran mga kaigsuonan. Dili man ni siya ingon nga Dios nga vindictive kung atong binisayon, Dios nga muhukom dayon sa imuhang kahimtang. Gani ang iyahang awhag kanunay mga kaigsuonan, come let us reason together. Isaias 1 versikulo 18, ang iyang giingon din ha mga kaigsuonan, ang inyong sala bisag unsa pa ka mapula, it will be white as snow mga kaigsuonan. And that's the nature of our God that we believe in. Mampingki doon na kay idugang saysay may tungod sa atong memory text. Mga kaigsuonan ninduting atong bersikulo nga atong ginapadako karon tungod kay naghulad kini sa usa ka Dios nga puno sa kaluoy, puno sa pagkamapina sa iluon sa atong mga sala, bisan pagdako ning salaa o baga na ning salaa. Pero naay murag matawag conditional nga kahimtang kay naa di ay posible nga magababag nga dili ta pasayloon sa Ginoo kung naatay tinaguan nga mga sala, dayagman o tinaguan sa ato pa imong gipaningkamutan pastor ba nga matago gid na nga way makahibalo, pero ang Ginoo may matago sa iya. Kaya apan bisan pa ni ana kung ato ning ikumpesal sa iya atong isulti pangayuan atong pasaylo ug ato ning biyaan. Dili lang di ay kaingon nga isugid lang nato niya kung kanang salaa gikinahanglan ng pagbiya gid ni ana nan after that makadawat tag kapasayloan. Example ana pastor, kung miingon ka sa Ginoo magampo ko karon, Ginoo pasaylo gyud ko kay tinuod gyud nakapangawat ko, pero ang akong kinawat na agyapon sa akong poder dili gyud gihapon na mosalir mo na akong tan-aw. Kung yung kapasalo ako Ginoo kay nakapanapaw ko. Pero until now naka nagpuyo sa lain nimong kapikas o partner kana di gid posible tingalig yung pasayloon sa Ginoo kay na nagud na sa kasuguan sa Ginoo. Dili ka man napaw nya karon na napaw ka. Bisan unsaon pag ginatog ampo nga Ginoo padalangini ko daghanang mga blessing. So posible tingaling nga mo'y nahinungdan nga dum ka sa Ginoo. Kung Ang ato atong nang ampo. i-translate sa atong common kay nga mga panghitabo, dili na siya matawag og tinaguan nga sala. Muna na siya sinipitan nga sala. Sinipitan. Mas Kay appropriate na siya pastor. moingong ka nga pasaylo ako sa kinawat niya, di gihapon nimo na itugyan, gisipitan nimo na, marehapon na sa giingon nimo pinki nga sa pagpanapaw pero di nimo biyaan, di ka makigbuwag, mubalik ka sa imong original. Muna gitawag na to og sinipitan mga kaigsoon. Anyway, ano siya nga mga cases nga ato naisgutan karon, most especially sa mga nag-ipon og lain, na po ilahi nga diskusyon diha mga kaigsoon, but that's not our topic for today. Ang atong importante nga pagatukion mga kaigsunan, adunay Dios nga maantigo nga mupasaylo bisan pa og unsa nga kutay sa mga kalapasan og mga kaagi nga imong nasinati sa milabay nga panahon mga kaigsunan. God can settle that. Kung ang imong sala hilabihan kadako, aduna tay Dios mga kaigsunan nga mas dako pa kaysa atong sala ug kaya niyang ilubong kining tanan ug kalimtan gikan sa iyahang panumduman. Doc Ray. Kung makaigsunan kung atong tanawon ang ato ang election, Pastor Hes ug Ma'am Pinky. Ang atong election dinhi tinuod nga ang atong Dios nga andam mo pasaylo bisan pa unsa kadako ang ato nga sala. Pero dunay kondisyon. Yeah. Aron maangkon nato ang iyahang kaluoy. Dunay duha ka kondisyon. Kinahanglan atong isugid ug atong biyaan. Kay ang pagsugid lang nga walay pagbiya tantamount nga wala gyud ta nangayo og kapasayloan. Kay ngano man nangayo ta patinuod nagsugid ta nagkumpisal ta sa atong sala wa man pud nato gibiyaan in a matter of pila lamang ka mga minuto nibalik gihapon ta sa maong sala kay wa man nato gibiyaan. So tanan nato nga isugid o atong ikumpisal ngadto sa Ginoo mga kaigsuonan kung gusto nato maangkon ang kaluoy grasya sa Dios gikinahanglan uban gihapon sa tabang sa Ginoo biyaan nato ang maong sala. Yeah.
murag malakbit-lakbit na to din ang gitawag og unpardonable sin mga kaigsunan, pero by definition nakahibalo na to kung sana. Kanang sala nga di mapasaylo, mao gyud ang sala nga wa nimo pangayo pasaylo. So every sin basically mga kaigsunan, bisag unsa kagamay, bisan unsa kadako, basta atong isugid, atong itugan, atong ihatag itugyan ito sa Ginoo, unya atong biyaan mga kaigsunan. That's the only condition. Iyag yun nang mapasaylo. So, dako ni nga saad mga kaigsunan o ato karon nga ipanaging dinhis kasinatian sa mga Israelita. We know the background, the story. Sa milabay na to nga lesson sa miaging simana mga kaigsunan, atong gitanaw didto ang ilang pagbasa sa pulong, which was the primary step in the revival of God's people. Kanag yung balikan nato ang pundasyon sa atong pagtuo ug pag-alagad mga kaigsunan, mao ginang Biblia. So muna ilang gihimo didto, pero human nga ilahang gi-revive by the word mga kaigsunan ang entire Israelite community, tuloy-tuloy na dayon mga kaigsunan ang ilang revival niya itong tungura. Gani kaning atong gitunan karon was a big lesson nga ilag yung gitinuod mga kaigsunan ang ilang gusto nga pagkigangot ug usab ngadto sa Dios, which means they were very sincere, they were very serious, dili lang tungod kay naa sila'y project nga giatubang nga kinahanglan gyud sugdan nila sa hustong pagi, kundi ila nang nakita mga kaigsunan ang kanindot sa kinabuhi nga haom diha sa Dios. Bisan kita personally mga kaigsunan makahibalo man gyud ta sa atong kinabuhi, we need to make a recount of our past life. Importante man gina ang atong susihon kung haom pa batas Ginoo. And once we have dealt with that mga kaigsunan, makaingon ta with full confidence nga sakto na gini. Unya ang sunod atong himuon kana na lang yung i-sustain na siya, and one of this is confession and recognizing nga ang Dios dili mangwinta sa atong kaagi mga kaigsunan. Mao man ibabag na to. Gusto tang magtinarong pero gasigi gihapog samok ang atong konsensya nga wa man dili ko pasaylo as Ginoo. Mobalik na lang kita mga kaigsunan sa atong karaang mga binuhatan if we do not have that assurance ug di ta kasiguro nga ang Dios di ay mapinasayloon. So, mo nitong lesson. Yeah, Ma'am Pinky. punto nga imong gipasabot pastor kay kining moingon ta nga ano isulti pa man ako ay makaulaw man to ni balon ni bitaw ang Ginoo unsa gyud kung kagahapon. Pero specific man gud ang giingon sa Ginoo nga ato gyud isulti sa iya ha. Ako nakita kung musulti ta sa atong sala bisag nahibalo na ang Ginoo ana, it is a sort of recognition nga ato gyud nang nabuhat unya nagkinahanglan ta sa grasya sa Ginoo. That's right. Dili ta makaingon nga magpretend lang nga na ato nang nasugid sa Ginoo nya wala gidi ay kay ato lang patagnaon ang Ginoo sa atong sala nya pasayloon ta ang Ginoo dili day ana ganahan di sa malipay. So it is a form of deep contrition pag hinulsol gyud mo na ingon nga ni Juan nga repent. Ang repentance lahi man na sa ingon nga hinulsol lang limo nga kuan ordinary. Pag repent nimo murag halos mawala kas kalibutan sa pag-isip nimo kaugalingon, gamay na lang yung kaayo tungod sa sala. So, correct na. Makita Go, nato Craig. na mga kaigsuonan, tama tong gisulti ni Ma'am Pinky nga ang ato ang mga sala gikinahanglan gyud nga atong isugid o gikinahanglan ta magrepent. When we say repent, mura og isa ka panaw, pananglitan ako, muingon ko nga padulong ko og iligan. Pag-abot na kog tunga-tunga diha sa initaw, nausab ang akong hunahuna, nagrepent ko din akong padayon og iligan. But ba pasabot nga magpabili na lang ko dito sa initaw? No. Magrepent ko, balik ko asa ko gikan. Kay mo man ay nahitabo na to. Yeah, that's it. Nakasala kita sa Ginoo, pinaagi sa wala nato pagtagad ngadto kaniya. Daw sa akong term usahay ginagamit nako mura og temporary amnesia sa pagkamahigugmaon sa Ginoo. Kay nagunahuna ta nga self-sufficient naman ta. Mao na nga sa diha nga muratag self-sufficient, wala na nato na giila nga ang Dios kinahanglan pa nato. Apan sa panahon nga atong gibasa ang iyahang pulong, atong gibasa ang iyahang mga balaod, na-remind kita niya nga ang Dios di ay dili pwede mawala sa kinabuhi sa tao. Yeah, that's it. So, maunay katunggingon Pastor Hes kaganiha nga maunay pundasyon sa revival and reformation is to remind us how God is faithful to us
despite our being unfaithful to Him. Yeah. So sa diha nga ato nang makita, magrepent ta mo, balik ta ngadto kaniya, ug maangkon nato mga kaigsuonan ang kaluoy sa Ginoo. Yeah. Amen. Ato nakita mga kaigsunan, no, ang mga points din matud pa ni Ma'am Pinky kaganina, dili pwede nga dili na lang nato ibungat ang ato ang mga salaod nga nahimo ngadto sa Dios, kay anyway ang Ginoo kahibalo naman. Pero unsaon man pagkahibalo sa Dios nga sinsiro ang imong pagpangayog pasaylo o pagpangayog kapasayloan gikan sa iya, kung bisan na nga to ang pag-mention sa sala, dili na lang yun. Actually, kung atong tanawon kining atong lesson karon, mao man ni ang pag medyo ato mangyong gi tuki pagayo ang struktura sa ilang pagampo mga kaigsuonan. Makita gyud nimo dinhi nga gi-recognize nimo ang kaayo sa Dios, ang iyahang pagkadako, ang iyang pagabantugan ug ang iyahang pagkakasaligan mga kaigsuonan. When we pray and when we confess, mura og medyo tagilid mga kaigsuonan nga pagampo nga ato lang i-mention ang pagkamayo sa Ginoo pero wa nato gipakita ang ato pagkadaotan. So there has to be a balance mga kaigsuonan nga kung gusto nato nga i-invoke ang pagkamayo sa Ginoo, ang iyang pagka-faithful, ang iyang pagkamapinasayloon, nganong mahadlok man ta nga atong ibutyag niya tanan ang atong mga sipyat ug ang atong mga sala. So the point there is, it's an open communication line between me and my forgiving God, mga kaigsunan, between me as sinner and my God who is a forgiver. So, dinhi mga kaigsunan, murag nindot kayong paminahon, and I will tell you, this is not only unsa ni husto nga matang sa pagampo og sa atong pagkigistorya sa Ginoo mga kaigsunan. This is emotional in a sense. Gani ang Dios, di nato masukod ang iyang pagka-emosyonal mga kaigsunan sa diha nga kita nahilayo gikan kaniya gumikan sa mga sala. Grabing pag-anto sa Ginoo niya mga kaigsunan. And how much more on our part, it would surely be emotional kung mahibalik ta niya in reconciliation mga kaigsunan. So, isugid gyud nato ni unya atong i-mention ang iyang pagkamayo kay this is something relational nga atong gidugtong pagbalik ang atong panagkausa ngadto sa Dios. Doc Ray. Isa ka punto nga makita nato no, kung atong isugid mga kaigsuonan ang atong mga sala. The fact nga atong i-mention, the fact nga atong ihatag ngadto sa Dios o atong istorya ngadto sa Dios, it is a symbol of our humility. Ato nang gipaubos ang atong kaugalingon. Nga gi-recognize sa gyud nato nga kung sa gubat pa ni surrender na ta. White flag na ta. Nga mingon ta sa Ginoo, Ginoo wa na gyud ko'y mahimo. Ikaw na'y bahala sa akong kinabuhi. So sa diha nga kung atong tanawon ang atong leksyon mga kaigsuonan, makita nato nga ang kasinatian sa mga katawhan part sa ilahang confession, ilahang gitan-aw ang kangilad sa sala nga nahimo sa ilahang henerasyon sa diha nga naa sila sa Ehipto. Nga ilahang totally gikalimtan ng Ginoo, but God remained faithful sa iyahang mga katawhan. Amen. So, diri sa ilang kahimtang mga kaigsunan, no, makita na to bisan sa kasinatian ni Daniel mga kaigsunan. When he was reaching out to God, iyang gibubo ang tanan nila mga atraso as a country. O bisan siyang personal nga sala mga kaigsunan. He was not merely trying to excuse themselves. Kana bitong mura lang nga Ginoo, natural man gini mga tawhanon mi makasa man gining tao kay kabaw man gani upat ka buok tiil masipyat pa man kita pakahang tao. Pero tao lamang. yeah, dili ingon niini mga kaigsunan nga medyo gipakagaan lang kay niya ang iyang atraso sa Ginoo. But he was acknowledging that. Ug tungod sa iyang pag-acknowledge mga kaigsunan, he was setting the tone nga dunay Dios nga arang kadako nga makatabang sa tanang mga isyu nga ilang atubangon unya sa kinabuhi. Amen. Both past and present and future man Pinky. So dili gyud ingon nga hunawan nato atong kaugalingon sa atong mga salaod, but it is when we begin to recognize nga dako tag atraso sa Dios nga diha sab nato makita mga kaigsunan nga sa atong kakulangon niya
we are always dependent and should be thankful to Him tungod kay wala ta niya isipi mga kaigsunan sa atong mga kaagi. Kanang moingon Yeah, ka, yes, pastor, Ma'am nga, Pinky. ay unsaon man Ginoo nga tawhanon ra man gyud mi, makasala gyud mi. Personally, murag light ra kaayo nga atong recognition nga murag sagol yaga-yaga nga gipaka murag yano ra ba. So lahi man gud Walay nang gibog aton. down to earth gyud ang atong paghinulsol kay kung atong pamalandungon ang mga ehemplo sa balang kasulatan sa mga makasasala, maligo pa man gani sila og mga abo o gisiun pa ilang sanina kung mahimo magluhod nga magkadugo-dugo na. So sa ato pa na ay consequence kibali sa sala nga ilag yung gidawat murabag og sa kuampa tinuod nga paghinulsol. Kana may ubang maghinulsol nga murag dalarang ko taphaw-taphaw ra. Yeah. So mao na nga maayo gud to pastor nga kana unta mo I-recognize atong gyud ato. masantop sa ato ang mga kaigsuonan. Kay kung dili na to i-recognize mga kaigsunan, ang atong tuyo ana dili pangayo pa sa ilo. Pangayo lang taog panalangin. Pero kung unahon na to na pag-settle mga kaigsunan, which is very important, making straight a relationship with God once again, kining tanan mga kaigsunan tuloy-tuloy na. Miabot tas atong nga bahin sa atong pagtuon mga igsoon, dali ra kayong oras. Ayaw mo hawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon, hinig kahuman ni ining mubo nga break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin din na sa inyong mga radio TV sets. Atong pariyonon karon ang atong pagtuki sa atong lesson. Diretso ta mga kaigsunan sa ilahang pagampo ug makita nato dinhi ang outline of the prayer of this congregation mga kaigsunan. Gani makita nato dinhi nga gusto nila nga as an Israelite community. There were so many aliens nga kuyog na sa ilang panahon. Kay daghan mo to sila nadala nga mga dili sama nila nga pure Israelites mga kaigsunan. But they wanted as an Israelite community nga sila gyud mga kaigsunan ang makigsettle sa ilahang mga tanang mga atraso sa Dios. And they began with the best part mga kaigsunan, which is praising God. Gidayig yun nila og ilag yung giila ang Dios kung unsa siya. Og unsa siya nga matang sa Dios nga ilang gialagaran. Kung atong tanaw ng ilang kaagi mga kaigsunan, no, nahilayo gid sila pag-ayo, nabihag sila sa duha ka imperyo, sa tanang kaayo sa Dios sa ilaha, ilalang gilingog-lingugan, ilang gisupak, unya as a consequence mga kaigsunan, gitugyan sila sa Dios ngadto sa lain nga mga nasod. And they were fully awake of that reality. So nahibalaan nila mga kaigsunan ug unsa gyud sila kaya bagon nga matang sa mga tao. And dili miniingon nga gitalo-taloan nila ang Dios mga kaigsunan, but it was part of the prayer of confession nga imong i-recognize ang Dios. Dili lang sa mga butang nga kay gumikan ikaw Dios nga dako kayo ikaw naghimo sa universo, but it was a relevant praising of God who was part mga kaigsunan of their restoration from the slavery of other countries because of their slavery of sin. So, ilang gi-recognize o ilang gidayig ang Dios mga kaigsunan. Makita na to ni versikulo 4 nga to sa 8 sa chapter 9 of the book of Nehemiah. Unsa man gyud ang dako nga role mga kaigsunan niining pagdayig or adoration part in our prayer ngadto sa Dios. Doc Ray. Kung atong tanawon, no, this is just a warning sa kanato mga kaigsuonan nga basig unya mahulog kita sa nang gitawag bitaw nga salvation by work. Nga buti pasabot aron maangkon nato ang kapasayloan sa atong mga sala, atong sakiton ang atong kaugalingon. Ang dunay mga uban diha daghan nga mga tao nga sa ilahang pagpraise o pagdayig ngadto sa Dios aron maangkon nila ang kaluoy sa Ginoo
gahimo sila og sakripisyo sa lahang kaugalingon, sakito nila ilang kaugalingon, samara nila ilang kaugalingon, aron lamang mapangayo nila ang kaluoy sa Dios ngadto sa ilahang kaugalingon, and that is a form of a salvation by work. Pero kung atong yung tanawon dinhi sa ato ang leksyon mga kaigsuonan, makita nato dinhi kung giunsa nila pagdayig sa Ginoo. Ang ilahang gibuhat is gitan-aw nila kung unsa pagkamatinud-anon sa Dios ngadto sa ilahang mga kinabuhi, despite nga nawala sila sa ilahang pagkamatinumanon sa relasyon nila diha sa Ginoo. Mao ni bantayanan nato mga kaigsuonan nga dili nato tugutan nga ang atong binuhatan hunahuna nato nga maoy makahatag kanato og access sa grasya sa Dios. Yeah, that's it. Ang uban pa gani mga kaigsuonan, ang ultimate ani nilang himuon pag-abot sa Semana Santa magpalansang yun. Mao. Kay pagsakit sa kaugalingon mga kaigsuonan, but forgiveness has no necessary conditions mga kaigsuonan. Kung baga ang Ginoo gaandam na gyud na sa ihang pasaylo sa imuha. Dili sa kondisyon nga imo pa nang haguan, nga imo pa nang sakripisyuhan. Ang iya ra gihong gipangayo mga kaigsuonan, imo ra gyud ang isugid og hinulsulan. So mao ra gyud ang kondisyon sa pasaylo mga igsoon. So dahil salamat Doc Chris sa mong emphasis. Isa pa nga makita nako, I remember the story of the prodigal son. Kaning anak nga masupilon, nga sa dihang nakarealize siya nga ang ingon sa balaang kasulatan, when he comes to his senses. Yeah. So sa dihang nga nibalik ang iyahang panimuot, nagdesisyon siya mobalik ngadto sa iyang amahan. Hunahuna nga di na gyud siya angay dawaton, isip nga anak. Pero layo pa siya kaayo, ang amahan nga mahigugmaon ug andam mo pasaylo. Gisugat siya sa amahan, uy, wag gyud nagpaabot ang amahan. Pagkakita pa lang niya anino sa iyang anak, uy, mao ning akong anak nga nawala. Iyahan ang gitagbo dayon ug iyang gigakos ug iyahang gihalukan ang iyahang anak to the extent nga iyahang gyud gipasaylo without any condition. Just the mere fact nga nibalik siya, and that is a sign of confession. That's it. And the same thing is true mga kaigsuonan. Kini nga hulagway sa maong amahan nga gi-replicate sa prodigal son mga kaigsuonan, mao gyud ni ang exact replica of our forgiving God mga kaigsuonan. Why daghang kondisyon nagsigil lang siyang hulat nga mahibalik ta siyang sabakan mga kaigsuonan. Iya tang dawaton. Mampinggi. Nanumdum ko mga kaigsuonan na sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus nga nangutana kaniya, unsao man namo pag-ampo? Kay daghan ba sa ato ron nga ang atong inampuan balik-balik ang iyang punto. Ang atong moderno karon nga atong nahibaw-an kanang acronym nga ACTS, adoration, confession, thanksgiving ug supplication. Ang atong leksyon na guys good din nga una sa tanan ang atong padayag sa atong pagdaig sa Ginoo kay wa namang gilain nga dayigon nato siya ra man gyud tanang pulo nga superlatives, most gracious, most loving, almighty Father. So kada tanan dili na kay taingon nga talo-taloan na tong Ginoo kay worthy man gyud siya ana tanan. So sa akong pagsabot unahon sa nato gyud pagdaig ang Ginoo to let him know nga we have that recognition. Ug human niya na ang atong pagpadayag sa atong pagkatawhanon, pagkamakasasala o pagpasalamat nga doon na tayo buhing Diyos nga sama niya. Karon atong kapanaminan nga kining mga katawhan nga mga Hudiyo sa unang panahon, giingon diri sa atong leksyon, grabe gid ni sila ba, mga ungrateful, mga arrogant, stubborn. Kay bisan paluyo sa ilang makita nga ilustrasyon o kanang presensya sa Dios, makita nga sa adlaw kining panganod mahimong sa lipod, sa init o sa gabi mahimong kalayo ug uban pang mga milagro, nagbabili ng ilang pagkatigas sa ilang kasing-kasing nga lisod kaayo sila nga mag-alagad kung wa sila'y makita nga Dios nga kanang visible. Oh, ang Ginoo dili ganahan ana kay gani sa atong pagkumpesal dili man kay ato lang patagnaon sa ang Ginoo sa atong mga sala. Ay gani kay balugod gani siya gaasa si iba ug si Adan sa diha nakasala, pero yun sa nga asa mo Adan ug iba kayo ug buot pag gyud unta mga kaigsuonan di na siya angay mangutana kinang nago man sila tungod sa ilang sala. So ang akong buti pasabot diini nga ang Ginoo dayag na lang gyud kaayo nga gusto niya nga naay
ang na-emphasize ganina na atay open communication sa iyaha nga wala gyud tay barir bitaw, transparent ta atong kinabuhi. Muna akong pasabot. Transparency in the sense nga magamay madidagko sa atong kinabuhi, dayag na ni sa atubangan sa Ginoo. Kaya nga naman, every moment of our life nga makita nga kulang, na atay mga limitasyon, na atay kakulangon, na atay panginahanglan siya grasya, I believe God will take over that little gap. Amen. Doc Ray. Isa pa nga punto nga gusto na ako makita nato mga kaigsuonan, no? Ngano nga gikinahanglan nga sa atong pagampo, unahon nato ang pagdayeg sa Ginoo. Ang ato magug pagdayeg sa Ginoo is ato gyud tan-awon kung kinsa ang Dios sa ato ang kinabuhi. Amen. Sa diha nga makita nato nga ang Dios o kung kinsa ang Dios, diha nato maitandi ang atong kaugalingon ngadto sa Dios nga atong gidayeg ug makarealize kita mga kaigsunan nga pertigyud nato di ay Gamaya. makasasala perti natong gamaya ug perti nato nga wa gyud tay pulos. So itandi nato ang Dios nga gamhanan, ang Dios nga mahigugmaon nganhi sa ato nga makasasala. Then it will lead us mga kaigsunan dili lamang nga ma-recognize nato atong unsa kita itandi sa Ginoo, but it will lead us to confess our sin kay wa na mangyutay mahimo. Mo na kung makita nimo dinhi sa pattern silahang pagampo, una sa tanan gidayeg nila ang Dios, gitan-aw nila ang pagkamatinumanon sa Dios despite sa unfaithfulness nila, apan ang Dios nagpabilin nga matinud-anon ngadto sa iyang mga katawhan. Yeah, exactly. Kung natong tanawon ang dako nga hulagway mga kaigsunan ni ini nga maong kapitulo, I think this is one of the best prayer patterns mga kaigsunan nga atong sulayan. Nagtanaw magkukukaron sa atong ginahimo. Kung nato tingaling kuhaan og statistics mga kaigsunan ng atong personal nga mga pagampo bisan ng ato ang corporate prayers in the church, puro sa kita pangayo mga kaigsunan. Ginoo ayuha ang akong sakit, Ginoo panalangini ang ako ang negosyo, akong mga anak uban ni murag everything para gid diri sa tuwa mga kaigsunan. And to think kining mga butang nga although ginagmay ra ning mga issues, dako ginig impact sa ato. Mao bitaw nang atong gipangayo gid sa Ginoo. Ginoo panalangin imong relasyon nga mulugway pag yun di mi magkadayon og kabuwag sa akong pamilya. So these are serious issues mga kaigsunan, pero kung atong itandi niining nasura, no? Tanaw na to kining Israelita, they also have a very serious issue nga ilang gikinahanglan. Pero looking at their prayer mga igsoon, kining 38 ka mga bersikulo, imagine mga igsoon, ang ilang request is only contained in around 7 or 6 verses mga kaigsuonan. Out of 38 verses, only 7 verses contain their prayer of request. Amen. Pero ako pangutana mga kaigsuonan, unsa man din ilang rebuilding of a country, gamay ra na, nganong gamay ra man ang ilahang gihisgot. But I think the secret mga kaigsuonan nga gitubag sa Ginoo ang ilang mga pagampo, and I will tell you, promise gihapon sa Ginoo, salir gihapon dinhi ang Matthew 6:33. Bisan ang mga butang nga wala ninyo pangayua, ihatag nako sa inyo. Amen. I think it's not about how much we need to tell God and make known to Him kung ano sa itong gikinahanglan. Kaya nga naman, kahibaw naman siya na. And the big deal here is how much we recognize Him sa iyahang pagka-Diyos ug sa iyahang pagkatakos mga kaigsunan nga mo-surrender ta niya, musugid ta niya, ingon nga siya mao ay atong Dios nga pampersilon. Tanaw na to dinhi mga kaigsunan, verses 4 to 8 pagdayeg sa Ginoo, verses 9 to 12 recognition gihapon sa pagkamaya sa Ginoo kay nganuman ang gihisgutan dinhi sa ilang pagampo mga kaigsunan ang pagkamatinud-anon sa Dios. Verses 23 to verse 31 mga kaigsunan, ilang gihisgutan niining mao pagampo ang kindness sa Dios mga kaigsuon. And the last part was only a few request mga kaigsunan. Wa gani nila hisguti nga tabangan o panalanginan ng ilahang pagtukod pag-usab sa wall, sa temple, o sa ilahang nasod as a whole. Because God knows what they exactly need mga kaigsunan. Gusto lang nini mga tawhana nga ilang tuliro ng ilang relasyon sa Dios o gi-invoke ang iyang pagkamapinasayloon sa tibuok kutay sa ilahang milabay nga kinabuhi. I think
Nindot ni nga pattern mga kaigsunan, wa patakasulay niini. But personally, I'd like to try this mga kaigsunan sa akong kaugalingong kasinatian. Isugid sa Ginoo, kung naay pangayoon, posible naana sa mga kaigsunan, and we're encouraged to say that. Pero mas maayo mga kaigsunan nga mas dako gyud nga unod or chunk sa ato ang pagampo mga kaigsunan ang recognition kung unsa siya. God knows what's best for us. Doc Ray. Kung atong tanawon no, sa mga example, sa mga pag-ampo, sa mga patriarka kaniadto, most part of their prayer, Ma'am Pinky on Pastor Hess, is all about praising God. Basahon nimo ang ilahang mga pag-ampo, pertigyog taasa ang ilahang pagdayeg ngadto sa Dios. Kay ilahag yung i-recognize kung kinsa ang Ginoo. Kung tanawon nato atong lesson, ang pattern nga gigamit nila dinhi is just they recognize God as the creator of everything. They recognize Him as the sustainer of life. They recognize Him nga siya ay nagpili kanato. Kay kung atong tanawon ang libro ni Juan, nagingon nga, you have not chosen me but I have chosen you. So, girecognize nila na. Girecognize po nila that God is the one who gave them the land. Tanan nga mga butang nga naa nato. Bisan pa niining kapanahunan mga kaigsunan. Recognize nato nga ang tanan mga butang, atong mga propiedad dili na ato, gitugyan ra na sa Ginoo, nganhi kanato. Og sa katapusan mga kaigsunan, ilahang girecognize ang pagkamatinud-anon sa Ginoo ngadto sa ilahang kinabuhi. Ay hapa nila sugdan og pangayo gikan sa kapasayloan silang mga sala og sa ilahang mga gipangayo ngadto sa atong Dios. So makita nato nga mostly silahang pag-ampo it composed of reconciling the relationship with God. Yes, mapinki. Akong napamalandong ba, Pastor ba nga, kining libro sa Nehemiah na sentro sa pagkanunay basa nila sa mga instruction kung sa pulong sa Ginoo diha sa 5 ka libro nga atong nahibaluan gikan sa Henesis paingon sa Deuteronomy. So kana nga mga 5 ka libro puno na siya sa mga guidelines, instruction, mga kasuguan nga buot ni Nehemiah nga masabtan pag-ayo kay they cannot go to praising God unless they know who their God is. So sa ako nang pag-assess ani nga kahimtang mo na nga kapila nila gibasa-basa ning kabalauran sa Ginoo nga gihatag ngadto nila kay aron mahibalo sila nga ang ako daing Ginoo particular man giday ani mga butanga kaning kasaguan particularly sa Exodus 20 ug katong uban nga mga health laws ana. So kaning bahin na pastor kung ang tao di ay sold out ba kanang kumbinsi siya ug unsa gidaing kasuguan sa Ginoo kay ang una sa tanan ko winta kasuguan murag legalistic ra kayo pero if you know the law of God that is describing who God is. Unsa na siya nga Ginoo, God of hatred ba na or love. So kung mahibaw ka nga ang Ginoo Dios sa gugma nga nagpadayag sa iyang mga kinaiya pinagi sa kasuguan makadayeg ka sa Ginoo pastor. So kanang imong giingon gid sa Mateo 6:33 mga kaigsuonan nga ang sekreto dili na daghan kay gawa si Kristong mao atong ginakab-ot og siya ra gyud ang makadala nato ana pangitaon ra gyud nato ang gingharian ug ang pagkamatarong kay ngano kining tanan bisag di na isugid nato sa Ginoo kinahanglan sakinan balay unsa pa diha ihatag ra daini nato kung nakita sa Ginoong angayan tatagaan. Kay nabi po giingon nga kung mangayo ka sa Ginoo kung dili po makita sa Ginoo nga makaayo na sa imong hadi man gid pud ihatag. Pero ang giingon ni sa Psalms, God will grant the desires of your heart if He knows that after giving that request you will continue to praise God. So that is what the God has promised, that He is always faithful to fulfill His promise. Another point mga kaigsunan sa atong lesson karon no. Dinhi kani sa mga pag-ampo no, pag-ampo nila sa mga Israelita. Ang ilahang prayer mga igsoon is God-centered. Dili sentro sa mga nag-ampo. Mao. Kaya nga man, kining relasyon nato sa Ginoo mga kaigsuonan, it's all about God. It's not about us. Kaya nga no, sa atong kinabuhi. Pindot nga punto, Pastor. Kaya, mga tagpasaylo mga kaigsuonan, dili na tungod kay angayan tang pasayloon, kundi tungod kay ang Dios mapinasayloon. Amen. So it's about God. Doc Ray,
it's not about us. And when we pray, mga kaigsunan, kailangan gyud nga sintro ngadto sa Dios. Unya, akong balikan tong punto na to ganina, no? Kasagara gyud sa itong mga pag-ampo, sintro gyud sa ato nga nag-ampo. Bless my family, bless me in my final exam, my civil service exam, my board exam, ang akong mga anak ng eskwela, panalangini nga magtinarong. It's all centered on us, mga kaigsunan. It's time now nga atong isintro ang atong mga pag-ampo sa angayang, sa sintro gyud sa pag-ampo, mga kaigsunan. And it is God. Prayer should be God-centered and not us-centered, mga kaigsunan. Mahubitaw na nga, tanaw na to din himampingkin, nga daghan gyud kaayo ang unod nga ilahag yung gi-recognize ang pagkatakos sa Dios. Mampingki, what's the point? We have been talking about praising God. Ang akong pautana, unsaon man sa atong mga kaigsuonan pagkasabot sa mga paagi nga atong madayeg ang Ginoo. Sa pulong ra ba? Sa unsang mga paagi? Daghan man tang mga pamaagi, mga kaigsunan. But in this particular study, sa diha nga atong gitanaw nga nag-ampo sila, obviously, kaning ilang pagdaig sa pulong mangyod kay, they were in the prayer session at this time. Pero kung sa kinatibukan, mga kaigsunan nga pagdaig sa Ginoo, we can praise God by singing, we can praise God by our offerings, by our tithe, we can worship and serve Him in many different ways, mga kaigsunan. But primarily, in prayer sessions, parehas yun ani, posible na ni sila lista, Doc Ray. Lahi sa atong lista, kay pag-ingon nga prayer request, taas kayo nga atong lista, mga kaigsunan. Congregationally speaking, mutindog dito ang presider bina og season of prayer, o sige, sa inyong mga request sa pagampo din ha. Ay, lista na ron nili malimtan. Pero dinhi, kung imong tanaw nila pagampo, mga kaigsunan, ilang gilista kung unsay pagkamaayo sa Dios sa ilang nasod. Girecognize nila ang Dios nga naghawas nila gikas Ehipto, girecognize nila ang Dios nga mao'y naghimos tibuok universo, bisan ang tibuok kalangitan nagadayeg kaniya gumikan kay takos siya. Mao ni naas ilang lista. So it's very amazing, mga kaigsunan, nga nasintro gyud sa Dios kining ilahang mga pag-ampo. So we can see this that by expressing our praises, our recognition of God, mga igsoon, makita na to nga ilag yung gihusay pag-usab ang relasyon nila sa Dios nga dugay na kayong gitay-an, mga kaigsuonan. So they were beginning to clean up all the debris and bringing the relationship between this country and their God together, mga kaigsuonan. So makita nato din mga kaigsuonan sa ato ang leksyon nga they are not only rebuilding the walls, the temple, but they are rebuilding their relationship with God. Amen. Kung giunsa nila paglimpyo katong mga debris nga mga bato, mga unsa pa din ha nga mga nangabungkag nga ilang mga building, same is true sa ilahang paglimpyo sa mga debris sa ilahang kinabuhi. Kay ilahan namang na-recognize, mga kaigsunan, sa pabahin sa ilahang nga pagdayeg ngadto sa Dios, that God will not push Himself to them. Dako ni nga punto, mga kaigsunan, ingon pa niya dinhi, God respect our wishes and does not force Himself on His subject. He let His people experience the consequences of their rejection to Him. So, dili ta niya pugnan, mga kaigsuunan. Sa diha nga atong maeksperiensyahan kung unsa ang kasinatian nga wala diha sa kilayran sa Dios, mo ni maghatag kanato ang kanang gitawag nga we will come to our senses. Akong dugangan na, Pastor. Yeah, exactly. Karang giingon nga abot sila sa punto nga they have rejected. No? Kaning rejected, sa di pa ta maabot ana, grabe nilang daig sa Ginoo kung nakaamgo manggaling sila. Pero sa panahon na nga nangayo na sila mga hari o mga maghuhukom, ila pang pabatsyon na ilang mga propeta. Hangtod gani sa atong kapanahonan karon, ang uban di na natamo ni Ellen G. White. Unya, ang tinuoran pagyod nga kining iyang chosen people mitabang pagsinggit sa true prophet nga si Jesus Christ, ilansag sa cross. That is the thing that is most painful to God as a father, nga ang iyang katawhan nga giklaim unta niyang iya nga mahimong instrumento alang sa kaluwasan sa uban,
naghimo sila og ilang kaugalingong wall. Mo ning gusto nato nga i-rebuild ta ning wall nga sa una natumpag kana kuan man ni kaning application na akong pasabot. Kining rebuilding of the wall ato unta ning mapasig uli nga atong pagsimba sa Ginoo. Kanag yung tinuod na nga mopilit gid ta sa pag-alagad karon kamot Amen. ngayon sa mga pagsulay, mga gumunhap sa kalibutan, dili ta kay makuratan, malisang mubalik ng Ginoo nya wata ka andam. Anang giingon nga kisay andam ug mubalik na karon ng Ginoo, gamay ra gyud magpataas. Kaya nga naman dili man ta andam. So kini nga tong leksyon karon mo giingon nga knowing God in action. Ato siyang ilhon pinagi dili sa baba lang kundi dili sa atong mga binuhatan. Bisan pa sa mga resources nga niya sa atong mga kamot, ato siyang pasidunggan. Ang akong gikabiliban diri mga kaigsunan no nga gawa sa lista nila sa mga kaayo nga gihimo sa Dios. God in action sa iyang mga katawhan. Despite that time sa mga kaigsunan nga daw na ay dako kayong panganod nga nagulang sa kahayag gikan sa Dios ug sa iyang katawhan. Imagine kining several years, mga more than 70 years nga wa sila kauli sa ilahang nasod mga kaigsunan. Perti nilang kahimulag sa ilang Dios. Pero gitan-aw gihapon nila kung unsa ang kangawa sa Dios despite this seemingly disconnection mga kaigsunan kanila o sa ilahang Dios kagialagaran mga kaigsunan. So very emotional. Kung tanawon ganito nato dinhi ang last part sa ilang pagampo mga kaigsunan, ma-imagine ako ang atong mga congregational prayer bitaw nga usahay moingon ta nga na puning ampo nga pahilak-hilak ang effect palubad-lubad sa tingog. Namang giuban nga moampo nga ingonana nga emotional sila kay mga kaigsunan halos nga ilan nagyong dirahon ang langit nga mopilit na gyud sa yuta. Pero I can imagine these people are recognizing gani gihisgutan nila sila mga pagampo nga Ginoo ni aning yuta nga saad nga imong gihatag sa imong mga katawhan pero ang nahitabo karon ulipon lang gihapon mi niining mga taong nagpuyo niining dapita. Nagtanom mi Ginoo sila ang gaharvest kay wa mi ikasukol nila. And they were crying out to the Lord. And I believe this was very emotional prayer. Di wala na gani sila mingon ni Ginoo luwas mi niining mga tawhana. They were just saying the truth, the reality. And hopefully, and claiming in faith mga kaigsunan nga ang Dios gapaminaw kanila and will reverse exactly what they needed as a people. Amen. In parting mga kaigsunan, hatag na to mga mugbo nga statements kinito mga kauban dinhi sa dili pa nato pagkatakupan. Doc Ray. Gusto lang nako nga ihatag kini nga bahin sa atong leksyon mga kaigsunan. Nga nagaingon siya dinhi, whenever the people cried to God, He always heard them. God waits for us to call on Him. Whenever we do, He hears. He does not ignore our tears or our pleas. It may sometimes seem to us that God is silent because we do not have the answer we want. However, He stops every time we call, just as He stopped for the blind man, Bartimaeus, who kept calling out to Jesus because he wanted to see. So mga kaigsunan, gusto na ko ihatag kaninyo ang dakong paglaom nga bisan pag usay atong kahimtang sa diha nga muampo ta, mutawag ta sa Dios, ang Dios na minaw nato. Apan siguruho nato nga ang atong listahan dili sentro sa atong kaugalingon, apan ni sentro nato kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. Mampingki. Mga kaigsuonan, ang Diyos dili layo. Naragid siya sa atong tapad. In fact, He is just a prayer away. Amen. But ako ipasabot, dili kita magunaw na ang atong mga pag-ampo, dili nugon sa Ginoo kay tuan ra sa langit. Apan iyang saad, ganay balang espiritu nga iyang gipadala nato, nga mao'y tig dala sa atong ampo, paingon sa Ginoo, nga ang Ginoo kanunay lang constant ang Ginoo dili gid na siya mapalayo sa ato Kita ang nalayo kanunay niya. So dili kita magunahuna nga ang Ginoo nagpalayo kun dili kita maoy nagpalayo tungod sa atong sala. So kun ingon ana man atong kayumtang ato lang yung hinumduman nga mubalik gid ta kanunay sa Ginoo. Kay ang Ginoo wala magtan-aw kung kapilatan na pukan sa pagpakasala kun dili siya nagatan-aw kung kapilata mo bangon aron pagduol kaniya sa pagpangayo sa grasya.
pinaagi kang Ginoong Hesus. Amen. Amen. There is a parting statement, mga kaigsunan. Ako'y naiusak ka kutlo din hinga akong ipahat sa inyo. We may make mistakes and grieve His Spirit. Masipyat na kita, mga kaigsunan. Mapasubo na to ang balang Espiritu. But, when we repent and come to Him with contrite hearts, He will never turn us away. Amen. Di kita niya sa likway, mga kaigsunan, kung muduol ta niya o mga ipasaylo. Yes. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan, gikan ka na mo dinhi sa Hope Channel South Philippines. Padayon ang pagpasalamat sa inyo pagsunod sa tuntulo panon hangtod sa sunod ngayon, mga kaigsunan. Ang Ginoo magpakiguban kanato. Ani ay halad sa musika sa dili pa kini pagkatakupan pinagis pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Langito na mong amahan, ikaw kanunay nagapainomdom ka namo, nga kinahanglan among angkunon ang pag-ila kanimo. Isip nga among buhi nga Dios, gamhanan, maluluyon, ug puno sa grasya. Amen. Nakita sab nimo amahan ang among mga pagkatawhanon. Ang gamhan kami sa sala, labi na sa panahon nga kami makalimot sa pagsangpit kanimo. Among ampo, amahan. Nga nining katapusang mga hugna sa panahon. Wala kami masayod kung kanusaan nimo kami kuhaan sa gininhawa. Ngaon tamahan ang among mga kinabuhi, sigurado gyud nga naa sa imong mga kamot. Ang among tanang mga kaigsuonan og mga kaigalaan, mobati usab niini nga mao nga pagbati nga tugyan namo ang tanan diha kanimo. Sa dili pa kami magahimo og tumang pagbasol. Daghang salamat amahan sa imong saad nga ikaw puno sa grasya og pagka mapinasayloon sa tanan namong mga kalapasan. Amen. Lamang amahan, imo kaming buligan nga ang among pagduol kanimo hugot bakos og tininuod gayod ang among pagkinulsol. Amen. Daghang salamat sa kamatayon ni Ginoong Hesus sa iyang gugma. Og among giampo amahan nga hangtod sa sunod pagtuo na mo sa leksyon, amo giyong mabutang sa among mga kinabuhi ang buot nimo nga among kinabuhian hangtod sa imong pagbalik kay kining tanan among gipangayo pinagi sa bugtong ngalan nimo nga anak nga si Ginoong Hesus. Amen. Amen. Amen.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.